si Hari Solomon mao ini puli sa iyang papa nga si David nga namatay. Kay bao mo pilay edad ni David pagkamatay? Wa mo kay bao? Wa sad ko kayo kay bao. Ang pagsugod niya hari sa Israel matod pa sa Bible si Kan Samuel man siguro to 30 iyang edad niya naghari siya sud sa 40 ka tuig. So pila may edad niya? Oh, stinta. Patay na siya. Kapoy sa guto yan trabaho kay siging away. Niya uban na to din he sobra na stinta. Wa pa man mga matay. Nasa usahay layo kay gidad si San Blas, Saint Blaise. Namatay po ni siya mga ingon-ingon sa tingali aning idara kay nahimo pa ni siyang physician, naka-retire pagid ni siya sa iyang pagka-obispo man tingali to. Niya nag-ampo na lang siya sa kaning sikreto nga paagi. Niya kay naamay persecution nga nahitabo sa mga emperor sa una, patay magidto sa mga Kristiyano, so usa siya gidakop. Niya misaksi siya sa iyang pagtuong katoliko, mautong giputlan siya gliog dinha sa publiko. Wa may pili sa una. Ang nahitabo ni Solomon, giinstrakan siya ni Hari David, panugon sa iyang amahan, tumanag yod ang balaod sa Ginoo, ang tanan yung balaod sa Ginoo, aron dili kabsag hari ang atong kaliwatan. Pero humanly speaking, si Solomon wa ka perfect aning maong kuan tugon, maotong nagunob ang iyang gingharian hangtod nga na-exile na sila, nangabihag na. Pero kay si David buutan man kayo, gipadad-an ang iyang kaliwat o bagong hari. Ngayon sa mga hari ang gipada, lahi ni Solomon. Si Solomon naghari siya na 40 kagamhanan o 40 kabahandianon. Ang ito nakapangasawa gin siya 700 kabuok o nakapangabit po siya 300 kabuok. Tungod sa iyang kwarta. Grabe yun kayo, iyang kwarta o ang iyang gahom o ang iyang influensya ni adtong panahona. No, na siya ay nahitabo. Niya kay naglagot mang Ginoo niya, anabahin-bahin tong iyang tanan nga kabtangan pagkamatay niya. Nakaroon ang gipuli, mauna si kinsamay. Kinsamay sunod nga hari ni David, si sunod ni Solomon. Mao si Jesus. Ang Ginoo nagpakatao unya siya naginituman nga magpakaanak siya ni David. Muna si Jesus gitawag og kaliwat or anak ni David. Kay buutan magid si David sa tanang mga hari, siya magid moy matinumanon kay sa sugo sa Ginoo. Nasipyat siya kausa pero kadto ra gyud the rest. Grabe na gyud ang iyang pagsunod sa sugo sa Ginoo. Munang naningkamot gyud ang Ginoo nga matuman ang saad niya. So si Jesus na. Pagabot na ni Jesus, lahi na og pamaagi ang Ginoo. Unsa naman? Dili na ang hari bahandianon, dili na ang hari kaning gamhanan kay maoy magbuot sa tanan, sundon sa tanan, gamhanan in terms of authority, human authority. Si Kristo na tao og naghari nato sa tumang kakabos og masinugtanon hangtod sa kamatayon. Lahi na ning hari ano? Opposite na. Si David authority, biganas espada, luhod ang mga kontra kay puti mangilngiga. Mausad si Solomon. Tanang mga gingharian mo submit niya mga tao. Pero karon si Jesus lahi na.
Wai kwarta na tao las pasungan, wa gani ka eskwela. Niang iyas ang magipangkuha ng mga iyang circle of friends, mga general niya, iyang mga officers, katong 12 apostles, pulos-pulos gisad wai mga grado. Unya, namiya po sa ilang mga balay, awa na sa mga kwarta, gasigi na laglakaw-lakaw, wa gani ilisan. Niya mao sa iyang gipanugon, kay namatay biya ni Kristo, pila may edad ni Kristo pagkamatay? Ha? O kaning harian namatay ni siya, si David, mga sitinta, mga simples, mga sitinta, Solomon, sad, mga inana sa mga edad. Pero si Jesus namatay, 33 pay edad. Niya, kumusta mangyangging harian? Ni padayon o nawagtang? Amot lang din ni San Vicente, ni padayon ba? Niya, unsa may timailhan nga ni padayon yangging harian? Duna na sa idaghan kaayo nga musunod sa iyang kakabos o musunod sa iyang kamasinugtanon hangtod sa kamatayon. Usa ni ana si San Blas. Pipila ni ana si San Lorenzo Ruiz ang atong unang santo. Punaan pas ikaduha na tong santo si San Pedro Calungsod. Ang pangutana ron, kining mga buhi nga na kayampungad ron din hiya ni Buntaga. Anda mong musunod sa pagkahari ni Kristo? Gusto mong mahimong kabos? Tawa na, doko-doko na. Masinugtanon mo, bisag patyon pa. Musugot ra mong patyon. Murag karniro kuno nga, gidangad tos ihawan, wagi imik, hangtod yun nga patyon siya. Sugot mo ana. Na lingi-lingi ay dayon ikaw na ah, sige dayon na nala naglingi imong tupad ing na sugot ka na masinugtanon ka ikaw na ing na sige na kada og maoni ron ang atong problema kay nga naman ang gingharian sa ni Kristo karon dili na raba parehas gingharian sa ni David. Ang gingharian ni David territorial ba? Maghari siya in terms of territory. Karon ang gingharian ni Kristo unsa man? Dili man territorial, unsa naman ang iyang gingharian? Universal. Territorial gyapon ay ang iyang gingharian individual. Dipindis kasing-kasing nga mudawat. Anha siya muhari sa kasing-kasing. Dili sa teritory nga musugot kag sa dili, masakop ka. Pero si Kristo, lahi ang iyang gingharian. Ang di mudawat niya, dili katilaw sa iyang paghari. Ngon ay nakanindot. Ngayon may maayuan eh. Kadtong territorial nga paghari o individual. Kana mo isakto. Mao na kay individual man, bisan pag naatas teritoryos Ginoo, sama ani karon niya, nimbata din he. Og ang ato mga online parishioners, nananaw anang naang atong, kaning atong misa, o ni-appeal sa atong misa online, kamo mga online parishioners, pero nagpabilin nga individual. Muna kanirong nanimba din he, appeal na ning nagmisa, di ko kasiguro nga kada usa na to naghari si Kristo dire. Di ba? Di ko kasiguro ana. Ang ako rag yung masiguro kung naghari ba siya gwa ang akong kaugalingon. Ako'y makatubag ana kung naghari ba si Kristo nako or wa. Pero kamo wa na ko'y tamay uban ninyo magpa ano nga para na mga lektor nindot kay gisulob pero wa ta kasiguro. Kari, hindi kay gisulob. O, di apay pariunon. Pero wata kasiguro. Labaw na ning niang gawali-wali. Wata kasiguro ani. Nakaroon, unsaon man pagsiguro. Matod pa ni Kristo, ang kahoy mailhan sa iyang bunga. Ang tao sad mailhan sa iyang binuhatan.
kana mo di malalis ang kahoy, ang mangga, mailhan ang mangga tungod siyang bunga. Kaya kung ang iyang dahon mangga, pero ang bunga kapayas, unsa may maisulti? Ha? Milagro, milagro sina ka. Ang dahon ang porma mangga, ni ang tan-aw ni mo bunga kapayas. Lisod kay nay. Nya ang punuan niya saging, pagpamunga, sambag. Lisod ano? Motuo mo nga ang saging mamungag sambag. Tanaw na diha. Muntay sambag diha. Mao na ang ato rong sukdanan kung naghari bang Ginoo ang atong binuhatan. Unsa may unang binuhatan, ang gisugo rasad ni Kristo sa iya mga apostolis, ayaw mo pagdalag puntil, ayaw mo pagdalag ilisan, ay mo pagdag kwarta, ay mo pagdag pagkaon. Ang tao nga naaaning kinaiyaha, wa mabalakag igsusulob, wa mabalakag puyanan, wa mabalakag sakyanan, wa mabalaka og pagkaon, wa mabalaka sa iyang igsusulob, wa mabalaka aning mga butang, mga gadgets, kana naghari ang Ginoo na. Pero mabalakon kay tastanan, sige gitag ampo nga naon ta koy balay, naon ta koy sakyanan, naon ta koy kwarta, madato unta ko, makaabroad unta ko, makapasar unta ko, unsa pa nang atong pangandoy ba nga mga kalibutanon nga mga dungog og kalibutanong bahandi, adwa maghari is Kristo nimo. Dai karon kining unang requirements or bunga, makita ni sa inyong kinabuhi ron. Makita ni sa akong kinabuhi. O, ikare makatubaga na. Kay lagi, si Kristo muhari sa atong kasing-kasing. Muna ni Jesus Kristo, ang gingharian sa Diyos, dili o sa kalugar, dili sa o sa kabutang. Nga mo ingong katua dito, di adire, or mauni. Kay ang akong paghari, anha sa inyong kasing-kasing. Unsa may resulta kung magpuyo na taaning gisulti ni Kristo sa iya mga apostolis. Unsa may bunga, una, nindot king iyang bunga ay ingon din siya dire sa inyong limot naman ko ingon din siya dire makapapahawa kamo og mga yawa unya ang mga masakiton inyong ayohon muna dire niingon pag ending ilang gihinginlan ang daghang mga yawa o gihaplasa nilaglana o giayo ang daghang mga masakiton. Ngunit karon naata ni aning mga tawhana, pero di kayo sila daghan din sa simbahan kanang makapapahawag yawa. Unsa man ang yawa? Unsa may timailhan nga naatay yawa? Kung naatay sala, kanang pagpamakak, kalaway, pagkatapulan, addiction sa bisyo, kanang siging linibakay, dinumtanay, siging pangusab ng mga naong, siging palaygit, siging basiktumi, kay kanabang gipangguba ba ang gihimos Ginoo? Maunay na ayawa, kay ang yawa mo guba man na sa hinimos Ginoo. Oh, siging divorce, siging tipon-tipon nga way kasal. Ano ba? Mga binuang muna. Mag-unay-unay, homosexuality, nga mag-uyab-uyab niya. Mga buutan kanuhay kayo ba? Manimba pa? Niya magsigi pag dagkot nga tos Ginoo. Mag-ampo pa Ginoo mo nindot unta gyud ang among relasyon nga matildis do as part me. Niya puro babay. Or puro laki. Because we love each other. Kisa may ilang gisunod na ang Ginoo, ilang gusto. Ang ilang gusto, ay bawal mo na sa Ginoo. Nga usahay, di takahi mo, anak. Nga naman, sakit bang God? It hurts. I cannot do it. It's very painful. Painful ba ya kung ang pari? Dili yun mo tubay sa nag-text-text. Nga nakauyon sa dang pari. Painful, oy. Labi nag-madre ang mag-text-text. Painful kayo. Amot sa madre, o painful. Basag ka, masig mo ingon sa madre. Father, I cannot live without you. Ala, batay ng mga madrihag pari, anak.
di na sila wa na hari is Ginoo. Pero moingon gani nga, oy Father, bahala nag maghilak ta, di gini na to buhaton. Aka na ter, okay kay tadi ha. Igsunod adlaw, kausalan ter bin, sabi tao Father, no, kausalan, hawa na, patayin sana. Mao na yung mga yawan on niya, kumusta man mo ron, unsa may naghari ninyo, Ginoo o yawa? Huwag kang Ginoo, congratulations. Ang sunod nga mahitabo, ang tao nga giharia Ginoo, manggihatagon. Very generous. Kay sugo masas Ginoo, ibaligya ang tanan o ihatag ang tanan ngadtos mga kabos. Wa gigipuy ang Ginoo nga magmabalaka sa iyang paghatag. Manggihatagon yun. Kay hasta gani ang Ginoo, hastang katapusan niyang to sa dugo, gihatag. Si San Blas, ang iyang liog, iyang gihatag. Kung makatagbaw ni ninyo ang akong liog, hala, putla ni. Oh, na karon makaayos siya sa atong throat. Kaya nga naman, naputol iyang throat. Muna, si San Roque, isa kung mamatay ko, pinaaging sakit, sige, ihatag ko ni akong lawas, patya ni sa sakit nga di maayo. Hasta si Centuries of the Child Jesus, patya ni akong lawas sa sakit nga di maayo. Unya, tungod aning maong kamatayon, nahimo silang healer sa mga sakit sa lawas. So, ingon ani kagamhanan ang Ginoo ug ang mga hari nga sunod sa Ginoo. Di ba kitang tanan nga binunyagan, nakaambit man tas pagkahari sa Ginoo. Sige, lingi anay mong tupad. Nga ingna siya, hari ka. Ingna, hari ka. Hari. Tawa? Hari. Pero ang question, hari ba ta nga nagsunod sa pagkahari ni Kristo o ni David? O hari ba ta nga nagsunod lang sa atong kaugalingon? Kung nagsunod ta sa atong kaugalingon, hagba ning atong gingharian. Why mo sunod na to? Pero kung nagsunod ta sa gingharias Ginoo sa iyang pagkahari, kakabos, kaputli, o kamanggihatagon, apurting nindota aning gingharian. Kay bawo ko, dili sayon karong panahon na manghatag. Pero pagkadakong kalipay, kung manghatag kas panahon, na dili sayon ihatag kay apiki sa gaika. Maoginay laom kayong kalipay. Kanabang sakit na bitaw siya inighatag nimo sama sa usa ka inahan. Sakit kaayo ang paghatag o kinabuhi sa bata na naas iyang sabakan. Sakit. Pero ang inahan na mo agwantag utong o panalipdan niya ang bata sa iyang sabakan bisag sakit, lipayo na sa iyang mga anak. Sakit kay sa usa ka kaning pari, no? Nga libakon sa parishioners. No? Sakit na eh. Pero ang pari nga mo antos ana, dunay gapaabot nga tinuod nga kalipay o kalinaw nga di ma-explain.